manunubos sa tanan na katawhan. Amay kang pasalamat sa pagkain, ikaw pasidunggan. Ang tanang mga binuhat, magasimba sa iyong malaanan. Kay gitapos mo sa kamatayon, nagkatakin na buhing walay katapusan. Jesus, mahal ka sa kinabuhi ko. Jesus, mahal ka sa kasing-kasing ko. Ang tanan ko mong igabayaw, sa pagbalik magkasayaw. Kaya ikaw akong hayop, ikaw ang akong Diyos. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanti. Pagpantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Aban ayaw kabalaga, ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahal Ayaw kung sa tanang naigsoon. tanang Kumusta man ang atong pagbago? Kumusta man ang atong pagmata? butang Atong pagsigay-sigay nining katlaw sa sayong kabuntago, kusog Bisaya sa pinatang. Even sa laing mga nasod na gabi, iya sa laing mga nasod, iya sa Saudi Arabia, o sa uban pag mga kanasuran, adini sa tibo-kalibukan. So, Dili mausap medyo namutuan na gamay makaisunan sakit ang atong mga physical nga bahin. Alisod nato ni ate ang mga alagad sa Ginoo, mga pastor, mga pastora, bisan kung sa may magrangko sa pagwali sa tulong sa Ginoo, ang atong physical nga bahin, tunagoy mo abot na tapikon, nagsoon, butang may katapusan. kagabi ato ang gi-off ko sayo Hanaw ay tanang grabe good kasakit sa akong tango eksoon. bisan Kaya ako na siyang mapatingnan. Koto na ko'y mga buhaton nga video ko. mahanaw sa Anyado na tayo mga tango eksoon nga kanang bike bitaw maoy pa'y pagsugod pagka pagkadaot. Grabe good kasakit pa eksoon mo lagi. Kanang imuhang mata mo ng kaisunan mo rin kung Dili mapuswa sa kasakit. ang saan mo Dali-dali po tag-research ma-exol galuding sa nga ako usahay mo kung ang tao kay isunan. Kalapit ang mga pagtuo nga ang dili kayo ako. Although ikaw ug ako kitagaan ko kagawasan o pamaagi sa Dios. Kay mismo si Jesus migamit siya og instrumento sa usa ka buta. Ang lapok mga kaisunan ang nahimong nga instrumento. Aron pagkakita mo sa katao nga wala siya nakita sa kalibutan isuon sikat bagyo sa sinugdanan sa iyang pagkatao. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Athena Guapa from Saudi Arabia. Wala man ka kontak si Pastora Immediate tingali na hotdan sa panahon na tingali uglot. Sanglit ko gabi may kaisuran wala ko maka-reply. Sige sa iya nga mensahe kay labi ko kayo nga
ikatulog pero dito kato mga aksyon na nagtarong ma-minimize ang kasakit nagbuha ko o tubig ako ang ihapulan pa mura magkagilat ng mga aksyon ng Ginoo aron ang kaya while the research ko aksyon dunay mga guidelines nga usaon nimo pag-minimize mo harang i-massage ang imong mga area di sakit sa ikuhang ang mo aksyon o niya na to yung mga tanong apil na ang mga kaeksuran ka ng ahos o kasi o niya mga luya o sa bato ang kaeksuran nito kani siya mga tanungan na ang makibilis ka bukira o niya mga abogado apil sa mga kaeksuran una na dili sa'yo dili magod kanang atong pagtuo pa ato sa usahay pagsilong kasi kanapitan ato ang pasilungtan may manadila na nakulit na kay ang atong pagtuo Ginoo ay makaayo yes tinuod man ang Ginoo makaayo makahimo siya pero mismo si Jesus doon na sa mga gibuhat na mga instrumento maong ang imong kaayuhan kadipindi usab sa imong pagtuo o ang imong pagsalig o pagbuhat amen ba kay kung wala kay gibuhat o sa imong pagtuo o di ba mao nga dapat ang atong pagpangalagan sa Ginoo iginahalan hanay mao magani ang atong karon na topic mga saad sa Dios promises ang saad sa Dios ang tanang tao iyang isaaran pero biasa nito nanay kinsa may makabenepisyo sa mga saad sa Dios amen ba mauni ato nga tukion iningatak na ugdagyan sa kapuntagon tungod kaya atong oras nagdaga naman mga kaisunan o video o tumugto naman tayo gamay nagkasugod sa ato ang pagmensahe maibot ka na itong tanan din sa kinatibukan o kutob sa maabot sa ato nga power o frequency din sa Shine FM 95.3 una nga kahapong adlaw atong nabati gikan gayon sa Cebu o gikan gayon sa Batang Tihil although maka-eksunan ang Tansumandig wala magtingog kay ang transmitter nga gigamit diri gikan man sa Tansumandig mao nga niingon si Pastor Pastor amo sang gamiton ang transmitter nga naayo gikan diri kay gipaayo man to sa Maynila within 2 weeks tingali usa na balik una niingon siya amo sang gamiton ang transmitter aron magtingog na sa Tansumandig una atong pasalamatan ang Ginoo sa pagka matinud-anon sa atong general station manager kay siya ra magoy maka troubleshoot o maka-identify niining mao nga mechanism sa mga FM radio at tingali maka-eksuna sa Cebu City bilang naka FM radio kay matod pa niya duha ka FM radio ang iyang gi-install niya atong minglapay nga mga bulan o karong primerong semana sa bulan sa Agosto na time will come mga igsoon dili lang dinhi ang FM radio kundi maabot pagyud ni sa nakalain-laing nga mga area dinhi sa Luzon, Visayas at Mindanao. Unang atong pasalamatan ang Ginoo sa kinaatman ba sa katapos sa kahibalo although matapos sa kanato nakalain-laing hanay ang Dios o magani mga igsoon doon ay ipilis Ginoo nga mahimong propeta, mahimong pastor, mahimong magtutulog, mahimong pag-ugali. Pag ikaw o ako magandam ka, huwag magkamasayod na kamo may sama usap sa mga propeta kaniadto. Pero dihagilang tao sa Ginoo ang imuha pagkamatinuano na pagserbisyo nga sa Ginoo. Hindi man po kahatan, ibukaton ang trabaho, kundi ka kasaligan.
Dili sab kalayhan mo antos, dili sab kalayhan mo sa petisyo, dili sab kalayhan nga mo buhat, kay ang tao kung dili layhan mo buhat, daghan magbukain ng pasangin. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Rizzy Maldonado from Pasay City, Negros Oriental. Kinabuhi ni Brother Pangilon Miguito Garces, always nga nagsunod ini ato nga programa ikan sa Lapu-Lapu City. Ini mabugnaon nga panahon, dire ka ulan-ulan mga igsoon. Doon na sa iminsay, good morning Pastor, good morning usab, mayong buntag usab sila sa Lapu-Lapu City, labi na sa inyo ha, imuhang tikong pamilya o sa imuhang trabaho usab diya sa Lapu-Lapu. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Rodsel Gabasingit from Maynila. Nagulat na ni siya sa iya nga paglarga sa pagsakay sa barko Exxon. Unangin na anak, matapusan na to. Nagkalain-lain nga hanay sa kinabuhi. Adunay nakapot na profesyon. Atol man din siya, magoy pagka-timing niya nga pagkasirado niya atong panahon na sa maritime year 2003. Atol mi atong mga igsoon kay ako may nahimo nga driver bodyguard nga atong panahon na sa ikalawang presidente sa Negros Oriental. Dili lang nako i-mention ang ngalan basta ni atong panahon na 15 puputa kay duol kayo ang mga ginikanan. Although doon na magoy mga requirements ang university labi na sa mga faculty member. Usa naman ko ni anak nga mao hinungdan nga nataktak ko tungod kay wala ta ka-comply sa gitawag nga requirements nga gikinahanglan nga imo yung i-comply. Wow. Musugot tag sa dili, kung dili ganyan nimo ma-comply, mataktak yun ka. Dili na nimo madala buol-buol. Year 2022, mao na akong kahimtang. Unang mingbalik ta pagka-part-time karon. Pero nagtuo ko mga kaigsunan sa atong pagkatangtang sa faculty member. Although, wala tag imo totally natangtang, inibalik man ta. Pero ibalik ta sa gitawag pagka-ordinary. Mao nga ikaw ako magbantay ta sa pagsalig sa Ginoo nato. Pero din is kalibutan na sa gitawag na requirements nga angay ko nimo i-comply. Mao nga ang Dios nagsaad sa matag usa, ikaw o ako kisaaran ini. Mao nga dili ta magsalig nga ang Dios iyang gihigugma ang tibuok kalibutan. Pero des katapusan doon na kayo buhaton aron ang pabor gikan sa Dios imong maangkon. Diha na nimo mahibalan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Rachel Gabasingit. Maayong buntag Pastor o sa tanan nga mga viewer ang Ginoo magapanalangin. Wow. Mao nga diha sa kinabuhi Kristohanon imo lang yun nga masayko ug mahibalan ang batasan ug kinaiya sa tao sa wala nangalagad ug wala nakahibalo sa minsay Ginoo ug katong nahibalo ug kanunay naminaw ug nagsunod sa pulong sa Dios. Lawa sa tanan ng kinabuhi niini. Amen pa. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan usaw sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usaw sa atong general station manager, Reverend K. Brian Magasaol. Inyong ubos nga lagad, ubos kahigala sa kahanginan, sa FM Radio sa 95.3 o sa social media, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa laing mga nason. Maibuntag ka na itong tanan ang atong oras, alas 6 na yun kapin. Hinig sa iyong mabugnawon, kakabuntagon. Ako lang yun nga gipahibalo sa tanan nga naminaw din sa FM Radio. Ang atong mga kabataan, labi na maulan nun ka panahon, kahapon lang ko na hibalo nga aduna na po'y mga sakit sa palibot nga gitawag o dengue. Kahapon lang sab ko na nakahibalo niini nga even ang provincial hospital ang kaso sa dengue karon mintaas pag-ayo. Sa rason tungod maguna sa ulan, tungod maguna sa sudlanan nga maulanan unya dili nimo matuwan ang dengue social na mao nga kanita
ang tanang mga naminaw karon sa FM radio, ang dinggi dili na siya mangitlog og luko. O dili man ta scientist, pero nahibalo ta doon na tayo ginagmay pamaagi ug kahibalo kabahin sa dinggi. Ang klase sa dinggi, kanang lamok magabi dili na siya dinggi. Normal na nga lamok, kanang kusog kayong mulupad. Dili na siya dinggi. Ang dinggi, hinay na siya mulupad pero mugawas na panahon sa adlaw. Emin ba? Dili na siya mugawas o panahon sa kagabion. Unya mangitlog ng dinggi, anas tinaw nga tubig. Maumang gani kanang inyong tubig, kanang gisudlan sa tubig, siguro nga inyong masala. Kanang ilimnon ninyo, siguro ang aduna dunay say taklo. Amen ba? Para mas pag-amping sa ato ang lawas. Nausahay magod ang pagtuo sa tao aposaran. Nanuman, moingon man na ang tao, naabitaw ko'y pagtuo. O na kay pagtuo pero po'y wala po'y pag-amping. Wala'y pagbuhat, labaw sa tanan, wala nagkinabog diya sa pagtuo. Mag-iskot man ta aron ani mulakbit ta sa kinabuhi unya ni Abraham ato ning i-review. Gadunay lagi saad ang Dios kang Abraham pero natuman ang saad ngadto sa usa ka tawo nga mao si Abraham sa diha nga napamatud-an sa Dios nga si Abraham faithful siya matinud-anon. O diba? Mao gani ang mensahe sa Biblia, ang mensahe nga atong gitun-an nga kanunay nato nga gipaambit sa kahanginan ug sa mga katawhan karon nga nagapalibot ni ining mao nga dapit. Kanunay nato ning gidasig, kanunay nato ning gitudlo aron ikaw ug ako mahibalo sa pinaangay nga trabaho para sa Ginoo, dili pinaspasan. Amen ba? Salamat sa ginaburi ni Sir Roxel Gaba, singgit. Amen. Mao nga tinuod manggod, nagsaad ang Dios. Nagsaad siya, pero nagdipindi sa mga katawhan nga aduna po'y loyalty ngadtos Ginoo. Mao po na gisaaran nga makapinipisyo o sa katilingban. Dili nato na i-mention kabahin sa katilingban. Kung ang tao naarag Diyos kinawhanon nga panghuna-una, di maghanit katagaag ayoda o paminaw nga dili kalinyada. Ato pa nang nasabtan. Dili patas, unfair. Di ba? Mao nga paglantaw, dili gani ka mulaban, ay di sa kalabanan. Pero dili tanan. Amen ba? Dunay mga katawhan nga mga bulawanong kasing-kasing. Anduna magani mga tao nga naas katungdanan karon, nabisag dili ilang area, mutabang basta muduol nito ngadto kanila. Naapoy mga tao nga interviewon usa po katabangan. Maunay kinauhanon nga proseso dinis kalibutan. Apan ang Dios nagsaad siya, ikaw o ako isaaran. Hello. Tibuok kalibutan, dili usa ka nasod lamang. Mao nga diha sa religious group, doon ako'y mga tao nga sama sa tinawhanon nga kinaiya. Kung dili gani kauban sa grupo, diha sa pagtulunan, na di sa katabangan. Amen ba? Hilaw sa kayo tinagdan. Pero ang tinunanay nga nangalagad sa Ginoo, sama ni Jesus ang pagserbisyo ni Jesus, ang tanan iyang giserbisyuhan, ang iyaharang kanunay nga ipakipatukan katong mga parasiyo, mga magpapanday sa balaod, kay katong mga parasiyo o mga sidosyo, kanunay lang mang nagbantay sa kalihukan ni Jesus na ang iyang kahilukan kaayuhan man sa tanan.
Wow. Mao nga niining mao nga dapit, wala tay ginabanan nga pundo. Wala tay i-mention nga title sa simbahan. Although ikaw ug ako diha sa atubangan sa Ginoo igsuon, ang pagtagad o pagtratar sa imuhang kinabuhi karon living ang paglantaw apan dunay saad ang Dios. Atong basahon sanggit ang atong oras taas naman alas 6:20 na mga ekso. Ingon diri sa atong heading sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto sa 24. Gipamatud-an ang mga saad sa Dios niining mao nga gibasa nato karon. Ora nga basahon eksoon. Muna nga niining mao nga dapit daghan mga lingwahe o mga gigamit nato nga mga Biblia or sa mga nagkalain-lain nga mga paghubad igsuon diha sa kasulatan. Kay sikat sa gitawag sa King James, kay ang King James mga kaisunan diha sa Biblia ang gidiscuss diha ang nangagina diha sa daang sinulat apan sa diha sa pagkataho ni Jesus diha sa mga Mateo maunay nag-discuss hangtod sa revelation sa katapusan niya panahon ug kung sa'y mahitabo sa kalibutan o mahitabo sa usa ka tawo human siya niining kinabuhi. Amen ba? Sa panahon kang Moises, balaod naman to'y gi-implement. Masayop ka. Ang balaod sa laing nasod, maunay ilahang style sa panahon ni adtong mga panahona. Kung magkasala ka, o pananglitan, kung mangawat ka, putlan ka sa kabuk tudlo. Sunod ni mong pangawat, usang tudlo. Ikatulong pangawat, o medyo bugat na putol imong kamot. Pero diri sa Pilipinas dili tagi patagamtam o gitawag og freedom. Ibin sa gitawag og pagtulungan. Ang Pilipinas maoy pinakadaghang pagtulungan. Apan maura ang Biblia nga gitun-an. Ayaw kung ina nga ang Juan 1:1 lahi na sabna sa ubang Biblia sa mga pagtulunan sa uban maura gyapon na lamang ang pagkinabuhi o pagsabot diha na makadisperensya diha sa aplikasyon o pag-apply sa tao maumanggani dili yun na magkapareha ang title sa usa ka title o title sa ubang nga simbahan dili magkapareha. Hello, magkapareha lamang ang tao kung ikaw o ako nagkinabuhi sumala sa sugo sa Ginoo, nagkinabuhi sumala sa kinabuhi ni Jesus. Amen ba? Ang atong General Station Manager nga si Reverend Kim lahi man siya sa title. Si Pastor Gideon lahi sa title sa title nga ato nga gilid ni ining mao nga dapit pero wala nato na ipadato ang title. Amen ba? Doon na tayo mga amiga, mga amigo, mga iladong, mga tao sa kalibutan, lahi sab silang pagtulungan, pero nga nung nagkahiusaman. Amen ba? Ano na tayo mga partner, mga kaigsunan, lahi sa title ang ilang simbahan, nga nung nagkahiusaman. Tungod kay nakasabot diya sa pamaagis Ginoo. Amen ba? Ito ning basahon. Iingon diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 20 ngadto 24. Unsa may mga saad sa Dios, o kinsa may naghatod o nagpa-sinati nagiklaro kayo nga gikan siya sa Dios. Amen ba? Mao nga kitang mga Kristohanon karon
Diha nimo masayran nga siya tinuod nga Kristohanon. Ang kalina Diha nimo mahibalan nga siya di ay ang matuod nga nagsunod sa kabubuton sa sa Ginoo. imong kinilang Mao nga diha nato makumparar ba? mo. Dili sa nato na sila mamahayan. Nganuman, ang mga tao nga wala kasabot totally sa mid-size Ginoo, kasagaran na ba mga garboso? Kasagaran na ba dili maayong relasyon ngadto sa katilingban o sa uban? Muna nga ikaw ug ako pagbantay igsoon aron ta dili mabiktima ni. Maayra ba nang mapasan? Ingon diri maigsoon kay nag-iskot matag pasali, nag-iskot matag promise, ato ning basahon ang 20. Kay ang tanang saad sa Dios matuman gayud diha kang Kristo. Wow. Kinsa may nag-prove sa saad sa Dios si Kristo. Mao magani ikaw ug ako niingon ang Genesis, gibuhat sa Dios ang tao sama sa iyang buhay. Ikaw ug ako tinuod yo ka nakakita na sa Dios wala. Even si Moises mahadlok magani sa nawong sa Dios. Mahadlok magani ang mga alagad sa Ginoo nga mutingog na ang Dios. Dili man gud siya ordinaryong tao. Magapuyo siya sulod sa imong kasing-kasing. Anawa ra gud si Jesus, wala pa nahitabo nga gisaysay sa mga katawhan kaniadto na sayon na si Jesus sa kasing-kasing sa usa ka tawo kung unsay ilang isulti. It meaning to say, ang Dios wala naglantaw sa imuhang kaanindot sa imong itsura. Wala naglantaw sa imuhang pagkatao nga makita dayag diya sa gawas. Kundili ang Dios nagsusi, nag-examine sa kasing-kasing o sa huna-huna sa tao. Mao nga kanunay gunang gibatbat sa mga alagad sa Ginoo nga ang mensahe sa Dios hait pa sa gikumparar sa duha ka espada duha isula. Amen ba? Mao mangani nga ang tao ma-discourage o makalungog og sakit nga pulong gikan sa iyang isig nga tao kay ang mensahe nga mugula sa baba sa tao masakit pa sa sinumbagan ug punol nga imong nadawat kung mapandol kas kadalanan. Amen ba? Dili man yun na makalimtan. Nasa diha mga kaigsunan ko sa Ginoo, while ko nang bisita sa mga kahigalaan, mga 20 years mi nagkita niya itong miglabay nga adlaw. Matod pa, sa iya nga sugilanon kabahin ako dito sa Maynila, even ang akong porsoso mga matigsuon, kanunay di ay nagsaway na ako kaniadto while ko nanarbaho diya sa Maynila kay kaniadto akong trabaho construction man. Unya sa diha nga dunan ako'y kwarta, dili lang ako i-mention ang ngalan o kinsya sa akong mga igsuon mismo sa Maynila kaniadto, although katong tanan blind ko ato nga doon na sila pinulungan nga maupay na kahibantan ako, pero wala ko magdahong nga mao dito'y gisulti sa akong mga magulang kaniadto. Amatot pa niya, mao ni gisulti sa imong igsuon dong, kung unsa may gisulti sa akong mga igsuon kaniadto. Kay siyari may akong ngalan. Kunya kaniadto sa akong pagtrabaho sa construction, ako ning isir ginagmay ang kasinatian. Kay siyempre nahuman ko college, wala ko nintrikta og trabaho. Niadto ko Maynila balik pila ka bulan, akong trabaho construction while ko nag-apply. Kay ang mga graduating student nga bag-o lang palang nga fresh graduate, dili na siya automatically nga makasulod kag trabaho dayon sa imuhang imuhang nahuman. Mao ni kahimtang nako kaniadto. Akong nasudlan siyempre dali kayo di purpag yun. Maghalalo, maghalakot mga igsuon o mga karka bitaw tulod-tulod sa kramatilya. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother
Garfield from Sikihor. Good morning, Pastor. Atong amigo diya sa Sikihor. Salamat sa Ginoo. Dili man ko hikalimot ani Dios nila sa mga maayong mga butang na ilang gihimo. Tungod kay kini si Brother Gualfen, usa ning gigamit sa Ginoo nga wala minalungag diha sa Sikihor ni adtong mga panahon nga dunay mga sweldo nga madilit tinuod sabna. Kay ang atong mga panarbaho, lahi ang private nga mga panarbaho, lahi usab ang mga panarbaho diha sa gobyerno. Nakasinati ko sa trabaho sa gobyerno, nakasinati sab ko sa trabaho sa mga private, dunay kalainan. Kay kung ari ka sa private, depende sa posisyon nga imuhang i-applyan. Balik ko sa akong kasinatian sa Maynila usa. While ko nagtrabaho sa construction, siyempre labor, taga-kabkab, taga-aswa, taga-masa. Ako'y taga-operate sa mixer. Muna kaniadto ang akong lawas, medyo gaan lang kaya ng usa ka simento na sako. Kaya mupasan di ako og 3 ka sako or 4. O niya akong timbang sa sintara. Pila naman maigsoon, 3 ka sakong simento akong ikarga dito sa ikatulong nga andana gikan sa ubos. Basta naaray mo tulong ako. Mao nga nagtubo ko nga kargador, even diha sa Pier 1, abot sa Pier 6, diha sa Cebu City. Kay delivery man ko og karne, sa una nga nagtrabaho ko sa carbon, 18 kasako igsuon nga ako nga ihatod sa Sulpicio Line katong nalunod nga 7 ka andana ba to nga kinadak-an nga nalunod nga na-overload sa kadagatan. Wow! Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Brother Rosel Gabas Singgit, Junri Gabas Singgit, Turion Julian Aboy Anay, Ignacia Gabas, Leo Gabas, Mary Singgit, Narcisa Masilia, MJ Balde. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Singgit family diha sa Bahian o sa Tampasanon o mga Gabas family. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Balik ko sa akong kasinatian, matupas akong amigo, isa mauma ko na iyang isulti do. Ingko wala ko ato, blind ko ato. Pero mano'y akong kasinatian sa una, nga magtrabaho ko construction, mag-apply ko mga kompanya, magsipit-sipit ko envelope, siyempre nagkinahanglan din mga requirements. Kaya giingnan din ko sa akong mga magulang, nga naunsa man ni si Sari, sipit-sipit anang iyang envelope na akahay ni mahimo. Iwa man ko'y natigong sa unang kwarta mga igsuon kay siyempre mo sa kahit tag-jeepney mukhaon pa tapiting mahala. Muna nga ako mga kahimtang dito nag-eskwela ko driving diya sa Cavite City sa eskwelahan mismo ni Bong Rebilla. Driving mao nga pag-graduate na ako og driving school niya itong mga panahon na wala pa ko ato nag-eskwela og kolehiyo. Sa diha pa ka year 2000, tinuod gining kahimtang nako igsuon ako ning ipaambit sa mga estudyante karon. Nag-working student ta kay dili na kaya sa kumaginikanan. Dinhinining mao nga dapat nga diin do na FM radio. Akong papa, akong mama ming surrender na ingon siya sari ayaw nag-eskwela. Kay dili na kaya. Even scholarship ko, scholar ko sa gym. Motoy nagasto na ko. O niya kay kanang balon, di naman kaya sa kumaginikanan. Unang ningon ko, mag-working ko sa eskwelahan. Na timing man sab, ang principal sa Lunoy National High School kaniadto maoy administrador. Nagkita mi sa Bai City. Wala ko'y laing kaila kundi ang kaila nako maoy pinakataas og rangko diha sa Bai City. Maotoy nakapabor nako. Kay natingala naman ang mga faculty member diha sa Bai City nganong suod ko kaayo sa administrador nga maoy pinakataas. Isok dito kaayo si Ma'am Buenas. Daghang mga faculty ato magipahila. Pero kami mura may inahan og anak.
until siya namatay sa kalibutan. Iyang bank account ako mo'y nagdala. Ako mo'y nagatiman hangtod sa iyang katapos sa gutlo sa iyang gininhawa. Makaingon ko nga wala gani ko sa wala pa nagsakit ang akong mama. Kaya ang kamatyan sa akong mama, high blood man to. Wala ko nakahimo sa akong mama nitong mga panahon na, pero nakahimo ko pag-atiman sa akong amo. Ako mo'y tigpakaon, tigbalon, tig-atiman paghatag og 13 katambal gikan sa Mercury. Ako mo'y nagdala sa account niya, mo withdraw, mo deposit. Iyang anak wa magamit hatagi, usay makaingon ko sa kong kinabuhi. Nganong ako may hatagan o pagsalig sa iyang inahan, nga tipik raman ko og driver sa ilang sakyanan. Muna nga ni ato mga panahon na dito sa Maynila, wala kabalo ang kauban ako mga construction, kay ako mga tagatulod-tulod og kramaterya, tagahatod og mga supply, balas og hang, balas og raba, taga-operate sa mixer. Wala sila nagdahog nga gitawagan ako sa administrador sa pre-pauli diri kay ikaw akong himuong driver. Mao nga ang mga pribileyo bagkahigayunan nga moabot sa kinabuhi sa tao. Wala na siya nagpasi sa imuhang hitsura, kundi nagbasi na sa imong pagkamatinud-anon mga estudyante nga makapaminaw karon. Kining akong hatag nga gipaabot mismo sa inyong panimalay sa mga FM radio, dili ni siya tinumo-tumo nga sugilanon. Tinuod na ibin ang akong kursosong mga maigsuon kaniadto mo underestimate sa akong pagkatao. Apan gihimo nako na inspirasyon. Wala nako na gibutang gidibdib sa akong kasing-kasing, kundi ni akong ipasalamatan ang Ginoo nga pinaagi nila, pinaagi sa mga masakit nga mga sugilanon. Even until now, doon namatay mga sugilanon nga madungog sa palibot nga mo underestimate na to. Pero nga naman kita may saligan. Hello, kita may hatagan og dako og taas nga katungdanan. Mao nga diha nato masayran og kinsa ka atubangan sa Ginoo og kinsa ka atubangan sa mga tao. Ining ba? Mao sa diha pagkamatay sa ako nga amo kaniadto sa 2007. Simpre wala na ko'y gialagaan nga akong amo. Niingon ang mga faculty unsa kahay kahimtang ni Sapre. Sila na sa'yo nagpaangay na ako ang trabaho. Wala ko mag-apply. Gihimo kong GIS faculty o sa manang GIS faculty. Magtutudlo 2007. GIS security, GIS driver. Tulo ka posisyon ang ako nga gidala kaniadto sa panahon sa Iladong University President. Inimba, sila mo'y nagpaangay sa trabaho nga wala na akong apply. Amen ba? Mao nga sa imong kinabuhi karon, imong mahibalan kung kinsa ka atubangan sa Ginoo, tungod kay makita na sa Dios sa kinasingkasing kung unsay anong laman sa iyong puso, mga kaibigan. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni si Renato Saison, sa tanan nga mga Saison family. Although makaigsunan diya sa Pasay, atong amigo diha si Pastor Saison, amigo ni Pastor Resi Baldonado, nakabisita mi ni atong mga panahon namin labay nga mga bulan sa Mayo tingali to kung sa atong mga bulan na Hunyo ba to mga eksoan. Una akong ipasalamatan ang mga katawhan na bisan asan ta mo bisita, welcome kayo ta. Amen ba? Ulo mga eksoan karong panahon na sa atong kahimtang kay kining atong pagkasalaagan sa kay salaagan magikuti na ora di magikumuangkon nga di ko salaagan
Huwag man ko nagdako, nagpundo din sa mao nga dapit. Karon lang ako napundo man. Pero di gani ko mapundo, kay maadlaw, ang good ko, sige dire. Musabot na good ko kagalaagan. Kaya naanay ako ang sakay-sakayan ng gamay motorcycle. Kani ato sa laagan maganit ko nga akong jagingon ng checkpoint pa imong dire. Mao nga nagbata ko angat dulhok di isa sa akong pangidaron karon 46 na ko. Pero gulahutay lang yun ko og daludalagang ginagmay. Naanan man og trabaho, naanan man kog bunglay, naanan man kog lamakan, naanan man ko og daro. Bisag wala minamakan at tumamis uban maglamakan. Mamahig, mananong, munang dunay mga tao nga muna makabalo baka mo mutanong pastor, nananong magani ko sa Cavite City. Wala, dili magod katuo ang tao sa akong itsura. Kay mo ingon man na kabalo kaha na siya mutanong na faculty member man na. Wala. Kung diri ko sa kabukiran ang akong kinabuhing naas kabukiran. Kung naa ko sa syudad, magkinabuhitang naa sa syudad. Kung naa tas opisina, magkinabuhitang nas opisina. Ingon si Apostol Pablo sa iyang kinabuhi, makahimo kong magkinabuhi nga adunahan, makahimo kong magkinabuhi nga pingobre. Mao nga pwede ta magkinabuhi nga pinakayano o pinakaubos sa tibuok katilingban. Apang hinumdumi, ikaw o ako nasayod doon ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Leo Gabas. Maayong salita ng Panginoon, paminawon. Wow. Tinuod ko na ang ako nga gidiskas o gipaambit ni ining mga takna akaron reality o realidad sa kinabuhi sa inyong ubos nga alagad nganong nagkailata ni ining social media, nganong nahiabuta dinhi sa FM radio nga naminaw ang mga tao ni ining mao nga palibot. Dili lamang sa usa ka panimalay, dili lamang usa ka aplido, kundi sa kinatibukan gikan sa Bai City na maabot sa atong frequency ni ining mao nga power exon. Hinay-hinay na matang ming bisita karon. Wow. Salamat sa Ginoo. Hallelujah to God. To Jesus name. Amen. Tinuod ko na exon. Munang sa kasinatian sa inyong ubos nga lagad, dili man ako ni kanunay i-refresh ang akong kasinatian. Kay dili man guni masulat og diary sa kinatibuk ang kasaysayan sa akong kinabuhi until now, exon. Munang makapangutana ko sa akong kaugalingon, nganong ako pa man nga dili man ko takos og angayan sa trabaho nga atong gitrabaho karon. Dili lamang trabaho sa simbahan, dili lamang trabaho sa eskwelahan, dili lamang trabaho sa trabaho karon, ibig sa katilingban. Mao nga usahay ang akong pamilya, dili sila kaagpas. Nanuman ang akong mga anak, wala man nagtubo nga pamunglay diri pamunglay dito, karga diri karga dito, sakripisyo paglakaw gikan diri paingon sa checkpoint. Wala man kasinati ang akong mga anak gyagmay karon nga manihapon lamang ni kaniadtong saging. Ulo makakidungog man ang akong mga igsuon karon sa Maynila. Ako mo'y nagpabiling ni ining mao nga dapit nga nagpabiling sa akong mga ginikanan nga wala nas kalibutan. Mo hinungdan sa pagtukod sa FM radio nga atong station manager Pastor Gideon Candelario. Nagproblema siya kung kinsay mo manage kay di gipulayhan nga mosulod ni ining mao nga dapit sa pagsugod pag-open pa man. Kanunay kong nangutanas Ginoo, angayan kong takos ba ko nga muyaw-yaw sa social media, nga muyaw-yaw sa FM radio, aduna ba ko'y kaalam sa pag-manage ni ining mao nga kahimanan. Amang nangutana ko sa Ginoo, Lord, kung imo mang gitagaan sa kaalam si King Solomon,
imo man siyang gihatagan og kahibalo ibin sa gamayng porsyon. Wala ko nangandoy nga makiglipil ko sa katakos sa mga katawhan nga gigamit sa Ginoo kaniadto. Dili ko nangandoy, wa ko nangandoy nga makiglipil sa katakos o abilidad sa mga taong dunay abilidad sa kalibutan karon. Ang akong gipangayos Ginoo sa tibok na kong kinabuhi o kina nga hatagan ko only one portion sa katakos sa mga katawhan kaniadto o kina sa akong kinabuhi. Wala ko mangandoy nga mahimo tang adunahan sa tibok kalibutan. Nanghandoy ko nga sa human sa akong kinabuhi dinhi sa silong sa kalibutan, doon ako'y maayong mahimo ibig sa katilingan. Amen ba? Maungan na wa na kaagpasi sa akong pamilya. Nga dunay mga panahon nga ilang pagsabot na wala ko nagpakabana ibig sa akong kaugalingon nga pamilya. Apan hinumdumi, wala ta magpakuraw sa atong mga anak o sa kinsakupan kay bisan kaniadto o karon wala nako ni katagamtami ang kaharuhay sa sitwasyon sa akong mga kabataan kung baga igsoon. Sa akong pag-eskwela in 1 week, magbalon og 5 pesos paingon sa Lunoy National High School 1994 until 1998. Ning graduate og high school, wala ko nang winta ha, mga estudyante karon, mga ginikanan nga nagpa-edukar sa inyong mga anak. Kay maluoy tas atong mga ginikanan. Maluoy ta ni Papa o ni Mama. Labaw sa tanan, kaloy isap ang imong kaugalingon kung unsay kaugmaon nga mo nagpaabot sa imong kinabuhi. Nanuman ako makita ang mga estudyante magsigira TikTok, bisan sa kabukiran, imbis magtuon sa mga subject na gitudlo sa mga magtutudlo, nagdula og COC. Pait og lisod nimong ispilingon ang bag-ong henerasyon karon. Sugoon ni Papa ni Mama pagpalawig sa mga hayupan magmotor. Sugoon og bitsin magmotor. Kay wala man sila makasinati sa kinabuhi kaniadto sa mga ginikanan nga mas grabing sakripisyo. Maunay tinuod igsoon. Maunga sa akong kinabuhi, tanan nga mga sakit nga mga pulong, wala na ako nakidibdib. Kundili akong gipasalamatan ang Dios nga nahimo nato ng pundasyon. Aron ikaw o ako dunay gitawag saksi sa kinabuhi. Dili na ko ikaulaw, bisan asa ko. Pwede tang mahimong basurero. Pwede tang magkinabuhi nga pinakayanong tao sa tibuok kalibutan. Apan hinumdumi, pwede tang magkinabuhi og sinosyal. Mao nga si Apostol Pablo, ingon siya, salamat sa buhi nato nga Dios nga nakit-an siya gikan sa yanang sa kasalanan. Kay duna daay plano ang Dios sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Ikaw ug ako nga naminaw sa FM radio, kining ato nga mensahe karon ako ning girilit sa kisinatian. Hinumdumi gisaaran si Abraham, apan gisulayan si Abraham aron ang saad sa Dios nga ihatag ang pagsalig kang Abraham mapamatun-an sa ihang pagtuman. Hello, di gani ka mutuman, di gani ka mahinadlokon atubangan sa Dios. Ayaw pagpaabot na saligan ka sa mga butang na dili ka karapat-dapat na saligan sa posisyon o trabaho ibig sa katilingan. O sa igingon diri, tanawa na god mga igsoon ato ning basahon, bersikulo 20.
Kay ang tanang saad sa Dios matuman gayo diha kang Kristo. Nganong natuman man ang saad sa Dios, pinaagi kang Kristo. Gipadala si Kristo sa kalibutan aron ang dagway sa Dios makita pinaagi ni Kristo. Ang batasan o kinaiyan niya sa Dios makita diha sa kinabuhi ni Jesus. Amen ba? Ikaw Kristohanon unsa may imong madayag karon? Ako Kristohanon unsa may madayag ninyo karon? Wala ko nagdipinsa sa kong kaugalingon, kundili ikaw ug ako pagmatud-i ang mensahe sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tungod niini niingon kita, amen. Pinaagi kang Kristo alang sa himaya sa Dios. Ganong nahimaya nato ang Dios, ato ni ayuhon og sukit-sukit. Ganong gihimaya ang Dios sa mga tao, pinaagi ni Kristo. Apan kung ikaw o ako dili kasabot sa pagsakripisyo ni Jesus, ibin ang 12 ka mga tinun-an, ibin si Apostol Pedro wala kaagpa sa pagsakripisyo ni Jesus. Sa panahon nga nindot ba ang kinabuhi ni Jesus, naghatag pa siya mga milagro kaayuhan na siya ang iyang mga tinun-an. Ug wala makatuo nganong nakahimo si Jesus, simpre pinadala siya ang amahan nga mao ang Dios. Amen ba? Ingon dire, pinaagi kang Kristo alang sa himaya sa Dios. Pinaagi ni Kristo na padayag nga ang Dios angay nga himayaon sa tibuok kalibutan. Amen ba? Mangutana ko karon sa atong pagkakristohanon. Imo na bang na-comply ang gikinahanglan sa imong pagkakristohanon? Hello? Kay si Jesus maoy represent nga ang gugma sa Dios nga amahan nga nagpadala niya, pinaagi ni Jesus na pamatud-an nga angayan di ang himayaon ang Ginoo nga mao ang Dios. Kinsa may mutuo nimo nga Kristohanon ka kung guba ang imong batas sa kinaiya? Even ang mga unbelievers, even ang mga katawhan nga wala kabalo diha sa kamatuoran, masya nga naman muingon man mauni Kristohanon pati lagi batasan, mauni mga pastor mga pastora kusog lagi mamasangil, kusog lagi manumutumo, kusog lagi mamutang-butang, wala lagi magkinabuhi, sumala sa balang kasulatan. Guba lagi ang asawa o bana, nagbayi ang bana, nagbayi lagi ang asawa. Naaman unta ni sa simbahan. Hinumdumi tanang organisasyon. Palaaway lagi silingan. Amo na. Ingon ang 21, ang Dios gayon ang naghatag kanatog kasiguruhan diha kang Kristo. Nganong ikaw o ako nga naa may gitawag seguridad, it meaning to see. Seguridad, kung ang seguridad imuhang i-explain, siguradong sigurado. Asa man ang seguridad nato sa kalibutan, sa atong kinabuhi, naara Diyos Ginoo. Lamang buhata ang iyang ikalipay. Buhata kutob sa imong mahimo nga bukal sa imong loob. Kay kung dili na nimo buhaton pagkadaghanan mong rason. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario. Nagkini si Pastora Elsie Candelario, gamay pa ni sila si Pastor Gideon Candelario, ako mo'y nag-atiman ni ini. Ako mo'y nagyayo aming mga bataa kaniadto. Kanunay kong mahabilin sa panimalay. Mao hinungdan tanang trabaho sa panimalay, kabalo kong mugaling og bato, kabalo kong mualigid, kabalo tang unsa diha, magamag banig, magamag unsang galamon. Mo nga natingala gani ako nga wife,
nganong kabalo kong mo alig-ig. Muna nga bisan asat ng area sa kalibutan, mabuhi ta. Kay buti pwede matang mukha og mga salang kung dinis kabukiran. Pero karong bagong henerasyon, di magani mukha og mais. Italot huraman tingaw maguna. Dili man ang pagpakaulaw igsoon. Ngano man nahimataman sila mga kaigsunan nga ang ilang mga pagkaon puro halos nindot dili pareha kani adto namo. Nga ultimong bugas among sanduluyan. Maglupyat na lamang ng kanon mga igsoon mahinong nubi ko na mas Pastora Elsie. Mag-ihaw may gamay manok mga igsoon perting pagkasadya. Pero among nakita ang kinabuhing enjoyment. Munang niingon si Utol Nathan kaniadto, bisag sinanduluyan ang amo nga tangkol. Muingon siya, murag manambok magyutaan ning trabaho ang magsige. Natanawa ra na. Malipay mi kaniadto makakalot mi usa ka unod nga kalumpang nga gikan diha sa kahagunoyan kabukangan. Mga uli. Ato kato si Raymond mga igsoon, perti na kong katawa nagkahubo-hubo. Og layat-layat kasayaw sa ayaw mga igsoon. Kaya nakakita og dako kay kalumpang pag-ukab niya kay perti maning bahoa. Perti nang gulahan nga sa kalumpang. Ultimo mga kaigsuonan nga mangobra mi kaniadto tinuod kini realidad gani nga kinabuhi namo kaniadto. Ultimong saging ultimong kalumpang among obrahan. Uli pa gani kaniadto. Apan tugad bida glory, konsultian mo sa kinabuhi sa inyong ubos nga alagad, siguradong di mo mutuon ako. Apan wala ko nakalingkod o unsay posisyon sa akong kinabuhi dinis kalibutan kung wala pa kong mag-agi sa tumang kalisod nga akong naagian kaniadto. Kanang diha mga igsoon sa latawan balik-balik ko na kay mangubra ko mamunglay sa mga makay family na until now na arap balay na lamay nagpabiling. Dili sila katuo nga kaniadto nga nag-eskwela kog university nga ako taga-bukid nga dako kay dili man sila di man ko katuohan nga taga-bukid sa akong hitsura kaniadto. Amen ba? Apan maunay tinud-anay nga kasinatian sa kinabuhi sa inyong ubos nga alagad. Mawala man kus kalibutan apan hinumdumi ang mga mensahe, mga pulong nga gipaabot sa inyong kasing-kasing una-unag sa labutan karon, kutob sa nakadungog sa inti nga nalayhan og layhang mukapot sa kalampusan sa kinabuhi. Inyong ubos nga alagad, wala ta mahimong saksis sa kinabuhi kung wala ta ayo masing-masing sa mga batik nga mga pulong sikat kaniadto. Ngunundan karon makadungog og batik nga pulong, imo Ismail rako. Nganuman, sanay nako. Kahit anong masakit na maririnig natin sa ating paligid, hindi na tayo kayang tatalaban yan sapagkat ang Diyos ay nandito sa ating puso at isipan. Mga isyu sa kinabuhi nga wala nimo mabuhat, dayag o dayag ka na ato bangas Ginoo. Mao nga si Jesus, siya mao'y representante nga mapadayag nga angayan di ang himayaon ang Ginoo. Dili lamang usa ka tawo, kung dili ikaw ug ako dapat mo himaya sa Ginoo. Dili lamang sa usa ka pundok nga mo mulaban ka nga kining pundo ka maoray maluwas. Inumdumi, ikaw ug ako nagkinabuhi pa dinhi sa silong sa kalibutan. Ang seguridad naalang yun sa Diyos. Ang kadaugan naarag yun sa Ginoo. Ang kasiguruhan sa kaugmaon nga imong gipangandoy igsoon, wala nimo kun dili na as Ginoo. Kung ikaw mutuo, mutuman, mutrabaho, musakripisyo, sigurado doon na kaugay kalampusan. Amen ba?
Mao nga si Abraham gisaaran sa Dios apan nagsakripisyo usa si Abraham. Gitalin si Abraham usa siya nakatagamtam sa pagkamayos kito. Ikaw ug ako dinhi sa silong sa langit ug ibabaw sa yuta nga ato karon nga gitindugan. Dili ug dili ka makatagamtam sa pagkamaayos Ginoo kung ikaw ug ako daghang mga rason sa imong kinabuhi. Hinumdumi, walay nagidong, walay natago, ibig sulod sa imong kasing-kasing una-unang salamutan. Atong basahon pagpadayon. O gipatikan kita niya sa timaan nga kita iya na o gihatagan kita niya sa Espiritu Santo dinhi sa atong kasing-kasing ingon nga pasalig. It meaning to say, kung ikaw gipatikan na sa Holy Spirit, ingon nga pasalig, bisag kinsa pang tao sa tibok kalibutan, hindi na tayo kayang tatalaban yan. Labaw sa tanan nga mga maot nga mga sugilanon, kay nagtubuta sa mga pag-underestimate, nagtubuta paghukom ipin sa atong personalidad. Sanay na tayo dyan. Kahit kaninong tao sa sanglibutang ito, sapagkat nandito ang Panginoon sa buhay natin. Wow! Mahimaya na to ang Ginoo. Amen ba? Mga igsoon, kung nakasinapit mo mga sakit nga mga sugilanon, pasalamatin ninyo ang Ginoo. Mga pag-underestimate, tao lang na sila sama nimo. Tao lamang sabna siya nga dunay kinutbanan sa kalibutan. Ikaw o ako, mga tubang sibo sa imong mga binuhatan. Mao nga si Jesus, doon naman sa kinutuban din sa kalibutan. Human sa iyang pagsakripisyo, gituboy siya o naglingkod sa tronos Ginoo. Mga igsoon, ikaw o ako, kung layhan ka nga magkinabuhi o makatagamtam sa pagkamaayos sa Dios, himayaa usa ang Ginoo. Ingon diri mga igsoon sa Hebreanon, kapitulo 6, versikulo 20 ngadto sa 18 ug 19. Dili mausab ang saad sa Dios. Hinumdumi gisaaran si Abraham sa Dios apan nag-agi-lagi siya og tumang kalisod. Ang saad sa Dios sa imong kinabuhi dili sayon nga kuhaon. Ang imong success sa kinabuhi dili sayo na. Mga estudyante, gikan sa preschool hangtod mo graduate o grade 6, gikan sa grade 7 tuna pay grade 12 until sa kolehiyo. Pag abot graduate ning 4 years course or 5 years course engineering kay 5 man na katuig, naapay gitawag og master degree, doon pay gitawag og doctorate o doctor degree o sa kataga ang taas nga posisyon sa gitawag university. Unsa pa kaha diha sa dinis kalibutan, diha sa pagserbisyo, pagpangalagad sa Ginoo, kay nakita sa Ginoo kung kinsa ka sa iyang atubangan. Ato ning basahon ang kinabuhi ani, kay ang saad sa Dios ngadto sa tao nga ang tao nga mao si Abraham. Kinsa man si Abraham, dili man siya engkanto, dili man siya gitawag og white crabs, kun dili si Abraham tao nga sama nimo. Ikaw o ako, dunay saad ang Ginoo pagbantay usa ni ana. Ikaw o ako gamiton sa Ginoo pagbantay kay ikaw na. Apan siguro o usisaha, takos og angayan ka ba sa trabaho para sa Ginoo. Apan kung malinggirer ka, unsa man ang mga linggirer,
in training sa ROTC, maring girir gani ka, kusog kang mo reklamo. Tapos apo na yun ka. Silutan na yun kas mga opisyal. Hello, military manners mga igsoon. Pag-abot sa gira, pagpagbaganay sa kaaway, biisan unsa pa imong nahapan, biisan naapa ka diha sa lumigasan, agwanta ka. Kay usa ka upo sa imong ulo, kalhay na imong ulo. Asa may mong palabihon? Mamatay ka diha? O doon na pa kay seguridad, safety sa imong kinabuhi diha sa panggubatan. Amen ba? Ang gira wala nag-illustrate nga paisugay. Ang gira gikinahanglan sa kaalam o kahibalo. Mausab ang Biblia. Mao nga daghang nagwali sa social media, daghang nagwali sa simbahan, taas ng kinabuhi sa kasinatian sa pagwali, apan until now mabal-an na nimo even sa pinulungan wala gani kausaban. Kusog ra gyapon mamalikas. Amen ba? Ato ning basahon las nga mga bersikulo. Nganong walay pakausap ang saad sa Dios ngadto sa tawo, pero hinumdumi mga igsoon. Gitistingan ang tao nga mao si Abraham kung angayan bagyo siya nga makabinipisyo sa saad sa Dios sa usa ka tawo nga mao si Abraham. Ang atong oras mga igsoon alas 7:06 na sa kabuntagan. Mao hinungdan ang inyong ubos nga alagad. Kanunay nag-challenge din sa FM radio. Nagkadaghan ang mga listener o mga follower nining mao nga dapit. Nganoman, gusto silang maminaw sa mensahe Ginoo. Tinud-anay nga kasinatian sa usa ka tawo ug kinabuhi dinhi sa silong sa langit. Aron ikaw ug ako dili ta magkumpiyansa sa katapusang panahon o katapusang gugdo sa atong gininhawa. Ato ning basahon Hebreanon. Tanaw na gud ang Hebreanon kapitulo 6 versikulo 20 ngadto sa 19. Walay kapakyasan nga saad sa Dios sa tao. Exam. Ato ning basahon, doon na mo'y Biblia. Ang pangutana kinsang tao nga gisaaran ani. Sa kahalihukan sa kalibutan mga igsoon, hapit na sab ang mga sinaaray or nagsugod-sugod ng sinaaray. Hello, ato bang nasabtan? Luzon, Visayas, and Mindanao, hinumdumi, hapit na ang sinaaray or nagsugod ng sinaaray. Apan ang saan sa Dios sa imong kinabuhi, dili ko na mapakyas kung ang Dios mao'y nagsaad nimo. Ang pangutana kung ikaw o ako nagserbisyo ba aron mahimaya nimo ang Ginoo. Dili sa kapatagantamon sa iyang saan. Amen ba? Si Abraham wala siya nakasinati sa pagkaadunahan nga nahimo siyang Abraham gikan sa pulong nga Abram. Amen ba? Si Abraham gikan sa ngalan nga Abram. Apan sa diha nga gi-implement nga ang Dios nag-ingon kang Abram. Abram, sugod ni ining mga tagna. Sugod ni ining mga orasaha. Ikaw na si Abraham. Kay ikaw ang pinagkaamahan sa tibuok katawhan sa kalibutan. Hinumdumi sa imong pakayanong pagkataho karon. Kung ang Dios mao'y magbuot sa imong kahimtang sitwasyon, bisag to apakas kinatlamlang nga posisyon sa katilingban, hinumdumi ihatag o adto kas kinatasan. Kay ang Dios mo'y nagbuot anak dili tao. Kay kung ang tao pa'y magbuot, mulantaw manas imuhang pagkatao, mulantaw manas imong hitsura, mulantaw mana mga igsoon,
Moingon man na qualify ka aning tawana nga kanang tawana mura man nag getting pagkaugoya. Kung tao mo'y pasultion, apan hinumdumi, kung ang Diyos gani mo'y musulti, ingon si Moises, pag-atubang ni Abraham, niingon si Moises kang Abraham, matod pa sa Diyos, ing na si Abraham, ako mao ako. Peting libogan ni Abraham, peting kung liboga ato panahon. Muna ang mga tao, malibog nimo. Magsigig pangutana, nganong dili pa man ako. Na professional man ko, doctorate man ko, engineer man ko. Amen ba? Ang imong pagkayano, ang imong pagserbisyo, ang imong paghago, balunan na, o ang imong pagkaseryoso ato bangas Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y motuboy nimo igsoon, bisan kung saon. Ingon diri maigsoon ang 18, tan-awa ra gud. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausap ug ang Dios dili mamaka. Hello, nakuha ba nato? Duha ka porsyon, duha ka sitwasyon ug ang Dios dili mamaka. Base sa balang kasulatan. Tan-awa ra gud. Ingon diri, mao kini ang duha ka butang nga dili mausap ug ang Dios dili mamaka. Busa kita nga nakabaton og kasiguruhan uban kaniya nagdasig pag-ayo sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato sa aran sa Ginoo ug ang saad sa Ginoo dili gud mapakyas imong kinabuhi. Tanawa na gud ako ning basahon na pagbalik. Niingon diri mao kini ang duha ka butang nga dili mausab ug ang Dios dili mamaka. Dinoo dili ang Dios mismo dili siya mamaka. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Crislin Tano Filomeno nagwas usab maigsoon. Tanawa na ko. Busa kita makabaton og kasiguruhan. Nganong makabaton makakasiguruhan atubangan sa Dios? Kay ang Dios dili man siya mamakag sa tao. Ang tao ra may mamakag sa Dios. Nakuha na to. Ang mentalidad sa tao lahi karon, lahi na unya ang imong desisyon. Apan ang desisyon sa Dios sa kinabuhi ni Abraham walay kausaban. Ay dili sa layhang mamakag. Amen ba? Mao nga ang magkatawhan sa katibok katilingban. Naapoy mga tao nga sama ni ini. Doon apoy mga tao kusog ra mang mamaka. Naapoy mga tao nga dili layhang mamaka. Kay gidisinyo na sa Dios. Apan atubangan sa Ginoo, ikaw ug ako gantihan sumala sa imong pinuhanan. Atong basahon pagbalik. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab o dili mamakak. Ang Dios dili mamakak. Busa kita makabaton og kasiguruhan. Nganong makabaton man ang tao kasiguruhan? Kay ang promise sa Ginoo ngadto sa tao, unang-una gipasinati niini mao si Abraham. Ikaw ug ako tao ba sama ni Abraham? Dili man nagweta white crabs. Tao man nagweta mga egsoon, kay tao man ta pinalangga tas Ginoo. Ug ang saad sa Ginoo sa tao dili na siya mapakayunoy. Pero sa lintunganay di ay maigsoon sa luyo, mahuyoy ang baga. Ngano man, more on promises. More on mga saad, pero wa gyud nahitabo sa saad. Apan hinundumi ang Dios nga mo'y mosaad nimo, ang Dios nga mo'y mosaad kanako o kanatong tanan. Diha ka madasig kay iya yun ang pamatunan sa kinabuhi pa lamang kang Abraham. Mao nga ang imong mga pag-ampo, muingon gud kasagaran nga mga amo-ampo. Ikaw ang Dios kang Abraham, ikaw ang Dios kang Isaac, ikaw ang Dios kang Jacob, ug ikaw ang Dios kanako karon. Kay napamatud-an pinaagi sa sinaunang tao
ang Dios wala na makak sa tao dinhi sa silong sa langit. Amen ba? Ingon ang 19, gihupta nato kining paglauma, ingon nga angkla. Ang barko maigsoon kung wala na'y angkla, pagdunggo sa pier, maanod yun na. Doon na pa hikot ng mga pisik. Doon na pa angkla. Asa man ang gibutang ng angkla? Katong mga pisik nga ilabay sa mga nautical o mga marine, ang mga engineering, mga igsoon. Muna ang trabaho biya sa mga kurso sa nautical o mga marine engineering. Kapoy binakayo, gatuo ka, nindot ilang sitwasyon atos laing nasod, na ay mga panahon na tagalabay rag angkla. Naapoy panahon nga naas engine. Naapoy panahon nga nagmonitor driver ba, operator o barko. Muna si gitawag o kapitan sa barko. Naapoy gitawag mga assistant ana. Hello. Maunay angkla mga igsoon nga di gyud ka maanod. Kay di angklahan na biya ang imong kinabuhi di sa pagkabatarong kung labaw sa tanan minsayes Ginoo. Ingon dire o. 19. Gihupta nato kining paglauma, ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi, siguro kini o kasaligan milahos kini sa tabil sa langit ng templo sa kinasulurang alampuanan. Sa pagsaan sa Dios kang Abraham, siya mo'y unang gisaaran. That is promises from God ngadto sa tao nga mao si Abraham. Sa pagsaan sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaan. Nanumpa. Kadaghan kay mga tao nanumpa. Wala na malilog ibig sa katiligban. Ana pa, hands up. Hello. Ingon dire, sa pagsaan sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang saan. Kinsa iyang ipanumpaan? Si Abraham. Minghurar pa ka sa Ginoo sa imong kinabuhi sa panahon nga ikaw nanginhanglan. Nga moingon ka kung hatagan ko ani Ginoo, moalagad ko nimo. Kung ayuhon ko nimo sa balatian, moalagad ko nimo. Or pagkaayo nimo, nalimot ka sa imong saan ngadto sa Ginoo. Kay kapoy ang pagsakripisyo, isip alagad sa Dios. Kay mas nindot sa kalibutan, daghang kahilayan. Hello. Walay mo pugong, wala si pastor si pastora nga nagwali. Munang dili ko mo simba kay maigo gid ko sigurado. Amen ba? Ingon dire kay wala nay labaw pa kaniya. Gigamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. Mingingon siya. Ultimos ang Dios migamit sa iyang kaugalingon nga ngalan o sa iyang ingon. Isaad ko kanimo nga panalanginan ko ikaw o hatagan ko daghang kaliwat. Kisay nagsulti ang Dios ngadto kang Abraham. Wow. Ikaw ug ako kun wa gani kay pailo magkara-kara gayon ka. Di gud ka makatagamtam sa saad sa Dios. I-illustrate mga kaigsunan sa pagkong mga sinulat nga ang imong kadaugan, ang imong pagsakripisyo sama ka nagpugas sa usa ka binhi diha sa kaumahan o nagpailog ka hangtod sa pagturo, pagkadako apan hinumdumi dapat imo siyang alimahan, imo siyang tagdon aron sa iyang pagdako mugro up o mamunga siya og dagan. Si Abraham wala siya nahimong Abraham, si Abraham wa siya nahimong Abraham kung wala pa siya nagpaabot sa eksaktong panahon sa gitagal nga gisaad sa Dios sa iyang kinabuhi. Ikaw ug ako gisaaran sa Ginoo pinaagi sa balang kasulatan apan iyang giulat kung karapat dapat ka ba nga saligan sa trabaho para sa iyang kahimayan. Ingon diri, kung ang tao nanumpa, gamiton niya ang iyang ngalan sa labaw kaniya. At ang awa na ko na,
kung ang tao daw manumpa gamiton ang iyang kaugalingon nga ngalan. Ato na siyang sapton ha? Nganong gamiton man niya ang iyang kaugalingon ngalan aron ikumparar sa uban nga muingon siya sila dili mao, sila walay nahimo, sila maoy mga dautan, ako ray maayo. Nakuha na to gamay sa bingay. Natanawa na gud ang tao. Ingon diri ang 16. Kung ang tao nanumpa gamito niya ang ngalan sa labaw kaniya. Labaw kaniya o. O ang nanumpa maoy magtapos sa tanang panaglalis. Natanawa na ko na. Kadaghan kayong nanumpa. Miabot sa panaglalis ang nanumpa, wa man sa buto man sa iyang gisumpa. Panumpa pang isusyaw. Ingon ang 17, buot tinawon pag-ayo sa Dios alang kanila. Nga modawat sa iyang gisaad nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Si Abraham giusaba ang tuyo sa Dios kag Abraham wala oy. Apan gisulayan si Abraham. Manghinaot ko nga aduna tay nakatunan sa ato ang pagpaminaw meaning dapit sa sayong kabuntagon. Ang atong oras mga igsoon alas 7 kapin naman kayso naari kita sa mga greetings o mga pagpangumusta. Manghinaot ko matapos sa kanato aduna tay nakatunan pinaagi sa balang kasulatan. Atong gipaambit ang realidad nga kahimtang sa inyong ubos nga lagan. Muna giingon mga igsoon kung atong isulat og tayari dili na mapuno sa usa ka libro ang kasinatian, kalisod ug mga pagsulay nga atong nahiagoman antingaw. Apan kining tanan akong kalipay ug gipasalamatan ang Dios igsoon kay siya maoy naghantay ug nagpaanay sa atong kinabuhi aron ikaw ug ako mahimong matinud-anon ngadto sa Ginoo. Padahil kita mga kaigsunan atong i-play mga igsoon awit nga tinud-anay. Mapapiling ka sa kanunanin, kasing-kasing ko. Mahimayan ka sa kanunan ko, Diyos. Daygon ka, Diyos makagagawin. Daygon ka, Diyos labing damhanan. Daygon ka, ko'y Ayaw po tayo sa tanang mga igsoon, sa tanang tagakapoy. Ayaw po tayo kanyang tanan niya. Ilabi na sa mga Suarez family mga igsoon. Magahari ka sa kanunanin, kinabuhi ko. Kailangan mga papayan ng anak kanino. Mapapiling ka sa kanunanin, kasing-kasing ko. Mahimayan ka sa kanunanin ko, Diyos. Pagdahil ka tinudanay mga igsoon, mudahil ganita sa simbahan, kasagaran, di ikaw tinudanay. Ay balaan na mo mga igsoon, na di ka tinudanay, kaya ang tingin kong tikot rin mo at isa-isa o gamay. Maglogos ka nito at pagpalagpas sa mga kamot, na ako mga kamot, di ka sa Ginoo. Wala nga nitak na, gabi sa kapuntagon niya yung jatag, awit nga tinudanay, dahil nga tinudanay, magkaisunan mo ni di kailangan sa mga tagusan na nato, aron atong manimay ang Diyos. Tumot kayo ang Diyos, may tagiya sa tanang mga butang atong bitinan. May butang sa tanang nga mga ibig family, diya sa dapit sa tanong mga kaisunan o sa mga Suarez family, may butang kami ang ganaan. Sa pamilya ni Brother Mario Enrique, sa pamilya ni Sister Roslyn Enrique, mga kaisunan, o sa tanan nga mga Dalmasio family, o sa tanan nga mga Duhig family, mga kaisunan, may butang kami ganaan, bisan pa sa tanan nga mga Masida family. May butang sa tanan nga mga Masida family, diya mga kaisunan, o sa tanan nga mga Guagas family, may butang kanimo diya Sister Gregoria Guagas. Ilabi na sa tanan nga mga Villosola family. Sa pamilya
pamilya ni Sister Beatrice Pedro Sola. O sa tanan nga mga punting family mga kaisunan, o sa tanan nga mga regalado family, bahay po tayo ng tanan sa tanan nga mga sigumit family mga iron. O sayaw mo singin na mulutso mga kaisunan sa pagkamayos Ginoo kay mao nagiginangan sa buhay nato nga Dios sa tibok natong kinabuhi dinhi sa silong sa langit o sa ibabaw sa kalibutan. May buntag ka ninyong tanang mag-isuna sa tanang nga mga Torres family, o sa tanang nga mga Hilat family, sa mga Nagurog family, sa tanang nga mga Kabayo family, ibisan naman mag-isunan sa tanang nga mga katauhan diha mag-isunan sa mga punting family mag-isunan, may buntag ka ninyong tanang, o sa tanang nga mga Baldado family. Kung sa ubat mga katauhan nga wala na itong na-mention mag-isunan, may buntag ka ninyong tanang diha sa Dapit o sa Sitio Kakwi, barangay sa Tuminyo, Tanay City, Nico, so Bintang, may buntag pamahaw, may pagpangabi. Ang inyong kubos nga lagad, wala pagkapangabi, mga kaisunan, wala pagkapamahaw. Apan di pa pamahaw, kita di pagkapangabi, yasa minsahis Ginoo. Salamat sa Ginoo ninahanap na ang gamit sa kabutagon, mga kaisunan diha sa Dapit sa Ilihan, naglanog-lanog ang sign sa panimala ni Brother, kabanag mga kaisunan ni Brother Lumi. Oban sa inyong mga anak, mahibutan kami tanan diha sa Dapit sa Pastor sa Katripulo sa Bunina. Isa pa man sa Dapit sa naasog mga kaisunan sayo halalokso. Ya sa pagkamaayo sa buhit nato nga Ginoo. Ay buta sa tanan nga mga bilog-bilog pamilya mga kaisunan sa mga Romano. Sister Lita Rubiti mga kaisunan, maayong buntag kanatong tanan. Padayon kita mga kaisunan kus Ginoo alang sa pagtumaya sa Premier barangay mga kaisunan kus Ginoo sa tanan nga mga Juano family, sa mga Adjal family, sa tanan nga mga Kasiris family. Maayong buntag kami ng tanan diha sa mga Generosa family, sa tanan mga Pamurada family, mga Kabunada family. Maayong buntag kami ng tanan sa tanan nga mga Sorinio family ug sa mga Lampinik family. Maayong buntag kami ng tanan mga Pamukaw o mga kaisunan na Pukaw o Napok at mga nagtanan ni mga nagnaakaron. Ala sayaw, ala luksong siyagit mga kaisunan sa paglimaya sa maayong buntag. Isan pa man sa tanan nga mga Ramirez family, maayong buntag sa tanan nga mga Ramirez family. Ilabi na sa mga Batas Sabas family. Kaya sa Dapit sa naga makaisuna sa mga Balsamo family, hala sayaw, hala singgit, hala lukso sa pagdaig sa buhi nato nga Ginoo. Maayong buntag sa tanan nga mga Baldosa family diha sa Dapit sa naga. Padahil sa tanan nga pamilya ni Brother Robert Diagoso o sa pamilya ni Sister Roslyn Diagoso diya sa Dapit sa Nasulahan. Ilabi na sa pamilya ni Sister Manilin Diagoso Kimaison, maipunta kami tanan. Ilabi na sa Alangilana Magkaison sa mga Silva family, maipunta sa mga Silva family. Ilabi na sa mga Batok family Maison o sa tanan nga mga Corno family o mga Ramirez family. Ilabi na sa Dapit sa Sitio Alangilan, sa Sitio Alangilan, Bantolina o Isuon, barangay sa Tuminyo, Tanay City, Negros Oriental. May butar sa tanan nga mga Esposata family, sa mga Romano family, o sa tanan nga mga Balcon family, o sa tanan nga Cuevas family, mga kaisunan. May butar kaninyo diha sa tanan nga mga Conteniola family, sa mga Compion family, ang mga Duran family, mga kaisunan, o sa mga Ganti sa Sitio Lamos, mga kaisunan, barangay sa Tuminyo, Tanay City, Negros Oriental, sa tanan nga mga Erosino family, mga Timpi family. May butar kanyong tanan diha sa mga Romano family, o sa mga Cabal family, o sa mga Amaro family, mga kaisunan, o sa tanan nga mga Estolonio family, o mga Garingo family, mga kaisunan, tingali doon ay mga Garingo sa Siago family diha sa Dapit sa Lamas. May butar kanino nga tanan. Ilabi na Dapit sa Sabaan, mga kaisunan, sa Dapit sa Takalan. Wala, sa Lunoy mga kaisunan, sa mga Anfoni family o mga Badoy family. Maipunta sa Maripil family diya sa Dapit sa Barangay Lunoy o sa Kabagan. Ang amigo mga kaisunan diya sa Gonzal Jomari Badoy mga kaisunan. Maipunta kanyang tanan diya sa atong mga kalgalaan diya sa Karon. Maipunta kanyang tanan diya sa Dapit sa Kamandan. Ilabi na sa mga dahil family mga kaisunan, sa kinapoy usap ni Marialos, Sister Marialos dahil Rubiti dahil mga kaisunan, sa mga pamilya usap ni Nong Asig dahil mga ison, matanan na makatawhan niya sa Dapit sa Tuyupan sa Kamandan. Ilabi na mga kaisunan sa ako ang iktan sa si Aksa Victoria Romano. Maayong buntag kaninyo nga tanan. Ilabi na sa pamilya ni Dong Jenuel Romano, maayong buntag kanyang tanan diya sa pamilya usap ni Roswell, Brother Roswell. Sa
sa pamilya ni Day Maymay, Sister Maymay Moran, sa mga Moran family mga kaisunan, pwede lang din mo maka-request awit makalangit. Kaman kayo po ang atong programa. Ining atat na udapit sa kabutangon ni atat na nato mga kaisunan, kaninong katanan. Labi na sa mga Rubiti family mga kaisunan, sa pamilya ni Gaw Timbo, sa pamilya usap ni Gaw Jojo, sa pamilya usap ni Gaw Giovanni Rubiti. Labi na sa tanan nga mga sakupan family mga kaisunan, sa tanan nga mga sambilan family mga kaisunan. O doon ako na nahibalag atong ilapay na pagkaswili na ko sa Tanay City mga kaisunan. Ako pong nahinunduman mga kaisunan, murag anak ko ni Nung Siciliano. Tungkol kay ikaw kung ako, ipalangga sa Ginoo. Maibutan kaninyong tanan diha sa mga babor family mga kaisunan, sa pamilya ni Gaw o ni Paring Israel, maibutan sa tanan nga mga Estravila family, mga Zero family, sa pamilya ni Nandiana, Zero, may buntag sa mga Zero family, labi na sa mga Bohol family, Ikso Ricky Bohol, Ikso Ani, may buntag ni mo niya, Nangita, Romano, sa tanan nga mga Amarante family, Nanghuning Amarante, o uban sa imuha nga mga ginsakuban. Labi na sa kinabuhi o pamilya usab ni Dong David, Dong David, Babor mga Iksoon, may buntag sa pamilya usab ni Sister Jolita, Romano mga kaisona. Salamat sa Ginoo diya sa Robert Tuyupan mga kaisona sa mga Siray family, mahimutan ka ni mo diya Pastora Lucrecia Siray. Ang sa tanan mga Siray family diya sa Robert Tuyupan, ilabi na sa dapit sa Kabanbanan, sa pamilya ni Pastor Rinaldo Cabanan, at tingali mga kaisona doon na sa mga sideline diya sa eskwelahan mga kaisona. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Rinaldo Cabanan mga kaisona, muna na ningon siya ka walang pong ato Pastor ato sa 17 sa panimalay sa mga Panerio family, ay doon na po siya ay makalagaw niya ito niya panahon. Salamat sa Ginoo diya sa dapit sa Maniala, sa mga Arias pagiging magkasunan ko Ginoo, sa pamilya ni Pastor John Arias. Ilabi na sa mga katauhan diya mga kaisuna, sa mga view, sa mga Malgay family mga kaisuna, may butas sa mga Malgay family, ilabi na sa mga Silva family, sa pamilya ni Gawan ito Silva mga kaisuna, sa pamilya ni Saulita Ison, ilabi na sa mga Rio family, maayong butag kaninyo nga kanan. Bisan pa man sa mga Villa Cantol family mga kaisunan diya sa dapit sa Kasagandang, may butag kanimo Sister Sasha Villa Cantol, o sa tanan nga mga Aguilar family mga kaisunan diya. Salamat sa Ginoo sa inyo mga makanunayon na pagsunod ni nato nga programa. Ilabi na sa mga Villa Cantol family, sa pamilya ni Brother Adolfo Villa Cantol, may butag inyong tanan diya sa dapit sa Kasagakan. Ilabi na sa dapit sa Masindan mga kaisunan ko Ginoo, may butag kanimo diya Brother Jody Plaza. O ilabi na sa dapit sa Suko-Sukuhan sa mga Santiago family. O ilabi na sa dapit sa Latawan, sa mga Limpaga family, mga Fiorica family, Sister Celia Limpaga at Fiorica maisuot, may butag tanan diya sa Aper diya sa dapit sa Atban. O ilabi na sa kinabuhi usap sa pamilya ni Brother Renato Ipa, may butag kanimo diya Brother Renato Ipa. Ilabi na sa kinabuhi pamilya usap ni Brother Alfredo Maniano. Salamat sa Ginoo sa ato nga mga kagalaan. Matod pa niya Pastor, salamat sa Ginoo nga madungog na gyud ang among pangalan dinhi sa FM Radio. Nato pasalamatan ang Ginoo sa natong pribilehiyo kay gayon ang gihatag sa Ginoo sa mata usa nato ka mga kinabuhi. Usa ni kadako kinabuhi. Dili lamang mga kaisuna sa atong mga kinabuhi mga kaisunan, kundi makapahambitan sa uban. Ilabi na sa dapit mga kaisunan diya sa dapit sa Taghatag, sa tanang pamilya ni Brother Epipanio Violeta diya sa Taghatag mga kaisunan, may butag kanimo diya Brother Epipanio Violeta. Ilabi na sa pamilya ni Brother Edmar Romano, o sa tanan nga mga diya sa mga kasal family, sa pamilya ni Dong Sito Kasal. O ilabi na sa pamilya sa ni Dong Boboy Kasal, sa mga Katubig family, Dong Rodel Katubig. May butag ang tanan sa mga Mangkir family, sa tanan mga Kalibo family, sa tanan ng mga Villa Cantol family, sa pamilya ni Dong Rosso Villa Cantol mga kaisunan, sanglit ng larog-larog ang FM Radio diya sa Kangwi, diya sa Taghatag mga kaisunan, o mga pagtumbaya din sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyo mga radio set. Sa tanan nga mga Makay family mga kaisunan, o sa akong amigo mga kaisunan, sa mga Loyas family ni Pastor
Pastor Lee Loyas mga kaigsunan, o si Pastor John Ray mga kaigsunan. Maibutan kanino tanan diha sa dapit sa Paleo mga kaigsunan, o diha sa dapit sa unahan na area mga kaigsunan sa mga Bactol family, Pastor Roland Bactol mga kaigsunan. Sa dapit sa atbang mga kaigsunan, o diha sa dapit sa kabugan sa mga Tanai family. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong pagkanunayon na pagsunod din nato nga programa. Diya sa kangkoy mga kaigsunan, lanong-lanong sipan tayo ang FM Radio. Diya sa inyong mga kasing-kasing kong mga dugan, ang kanunay na kanunay sa mga Kalibog family mga kaigsunan, sa mga Himina family, ilabi na sa mga Lopez family mga kaigsunan, naibutan kanuntanan. Sa pamilya ni Pastor Michael Himina, o sa tanan ng mga Uyamburin family mga kaigsunan, sa pamilya ni Paring Lito Uyamburin, o sa imo ang pamilya, sa inyo ang mga anak, mga binalay akong mga pagumando. Ilabi na sa tanan ng mga Loquinio family, mga Martin family, maibutan kanyang tanan sa mga Estocuning family mga kaigsunan, o sa mga Mercado mga Kalimot family, maibutan kanyang tanan. Ilabi na sa pamilya ni Doc Ansing Mercado, o sa pamilya o sa ni Adong sa Rito Mercado mga kaigsunan, sa mga Kalimot family mga kaigsunan, sa pamilya o sa ni sa mga kanang katawan niya mga kaigsunan sa number 4, nalimot naman hinuon ko mga kaigsunan, sa mga Kalimot family mga kaigsunan, sa tanan mga Ardenia family, sa pamilya ni Nong Sentro Ardenia mga kaigsunan ni ulit taon na ulit si Brother Rami Talon, kaya na po yung mga pasulay sa ilang pamilya. Sige, kaingon ko na ako lang yung gagit kahibalo, hapon lang ko na kahibalo nga may kusog na usap ang sakit na ginawa ko kiki. Walang diri sa among area may isong kanunay din ng limpyo, kanunay na mga sa tinaw na to ni social wa, social. Apat salamat sa Ginoo, padayon ang Ginoo makuputisyo pagkabantay sa mga sa nato mga ginabuhi. Ilapin na sa mga pamilya, sa mga Amante family, ng Ilesa Amante, Brother Cristoto Amante, ay buka ka mo yung Brother Otto Amante, isang pamante na po ni Sister Roxanne. Sa tanan nga mga Silva family, sa Upper Balong mga kaigsunan, may buta ka niyong tanan. Ilapin na sa mga katawan niya mga kaigsunan nga naminaw sa Shine FM 95.3, o sa tanan nga sa pamilya ni Paring Renato Silva kaigsunan, Vance Arakil Silva, sa inyo ang mga anak. Ilapin na sa pamilya ni Ikaw Jimmy Exo Jima Silva Exo, o diri dapit sa tatlan mga kaigsunan sa Santiago family, sa pamilya ni Nung Kaluring Santiago nga mga Mabilog family, sa mga kitsakupan o pamilya ni Brother Gomer Mabilog, Sister Alma, o sa inyong mga anak si Dong Alcin o si Dodong Alfred. Maibutang kaniyong tanan diya sa dapit sa Nagduwa Sitio ba, Nagduwa Barangay sa Domingo, Tanay City, Negros, Orita, o tanan nga mga bayot family mga kaigsunan ko Ginoo, maibutang kaniyong tanan diya sa tanan nga mga kaigsunan. Maibutang sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina, maibutang kaniyong tanan diya sa Upper Tunglo. Ilapin na sa pamilya, sa mga Samani family, sa pamilya ni Dong Jojo Samani, o sa tanan nga mga Lasola family, sa pamilya ni Nong Alex ng Maming Lasola, o sa tanan mga Lasola diri mga kaigsunan, sa pamilya sa kinabuhi o sa ni Dong Joseph Lasola, ni Dong Buboy Lasola, o sa mga tagusan ninyo kapamilya mga kaigsunan, maayong buntag ka ninyo tanan. Ilapin na sa tanan nga mga Ramirez family mga kaigsunan, o mga Carabangel family diri sa Puglok mga kaigsunan, maibutang kanino tanan sa tanan nga mga Bastona family, o sa mga Asero family mga kaigsunan, maibutang kanino tanan sa pamilya ni Dong RJ Asero, maibutang kanino dia Dong RJ Asero mga kaigsunan. Pina sa mga Balingit family mga kaigsunan, maibutang kanino dia Dong Hermi ng Maria Balingit. Ilabi na sa mga Palumar family mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Obi Palumar, Dong TV Palumar. Ilabi na sa mga Silva family mga kaigsunan, maibutang kanino Dayjani Silva uban sa imong tibo nga pamilya. Salamat sa Ginoo sa mga katawan nga sa Punglong diya sa Tuyukan mga kaigsunan, maayong buntag. O sa mga Ardenia family mga kaigsunan, maibutang kanimo diya Dong Lando Ardenia, Dong Inan Ardenia mga kaigsunan, maibutang kanimo tanan sa mga Tano family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Hilda Tano mga kaigsunan, Brother Lito na Carlito Tano Senior mga kaigsunan, maibutang kanimo Sister Miriam Uyamburin, o sa mga katawan diya mga kaigsunan, sa pamilya mga Tano family mga kaigsunan, sa mga Ilay family, sa pamilya ni Sister Ilaria Ilay, sa imuhang mga
anak, mga binalay ako, mga umagan o mga pag-umagan. Bisan sa pamilya ni Paring Joe Itano, Sister Paring Gigi Itano, mga kaisura sa inyong mga anak, sa inyong tulong ka mga anak, mapunta kanino ka na sa mga Pilipino pamilya o sa inyong mga anak, labi na sa pamilya ni Dong Jojo Badoy. Maikutan sa tanan ng mga Togo family, mga kaisuna sa pamilya ni Paring Rechao, masipang Togo mga kaisuna, maikutan sa tanan. Labi na sa mga Ilyama family, Inong Inog, maikutan sa mo niya, Brother Inog, mga kaisuna ni Ilyama. Labi na sa mga Laporte family, sa pamilya ni Dong Rogelio Laporte, maikutan kanyang tanan sa pamilya sa inyong mga anak, pamilya sa ni Dong Romel, pamilya ni Ma'am Rowena, mga kaisuna, pamilya sa ni Dong Rogelio Laporte o sa kinabot ni Dong Laporte. Bisan sa mga libro ato magkailangan din sa punglo pagkaisunan. Labi na sa mga bantuna pagpili sa pamilya ni Mas Bising Basuna, sa pamilya ni sa mga Hiramis pamilya mga kaison, maimod ka gani mo diya dahil isa at Hiramis mga kaisunan sa tanang mga Hiramis pamilya. Labi na diya sa Palco Tamay City ni Gos Oriental. Maibutan ka yung tanang mga kaisunan Kustino din sa ato mga programa sa 95.3 sa Dayan sa inyo mga radio set. Ang ato mo so niya kini ato ang kaso sa tinggi karon kining tinggi katap na po di ay mga iso manang mag-amping ta sa ato mga paligid mga kaisunan sa ato masurawon in English mga kaisunan ato na siya i-clean up ato ang bahigon ang mga balata bahigon ato ang mga babrik bahigon ato ang mga dahon ikaw ug ako ang ato kasiguruhan na asap sa atong pag-amping sa atong kapaligiran. Salamat sa Ginoo, maibutan kami yung tanan diha mga silang mga ma'am diha sa Patricio Memorial High School, ato mga maaktigong mga magtutudlo diha mga kaisunan. Diha sa grade 7 mga kaisunan si Ma'am Miriam Reyes mga kaisunan, Ma'am Maricel, Bakay, Ma'am Bigimi, Piranya, Ma'am Merian, Kinhano, Piano, Hihano mga isong Sir Erwin, Sir Garrett, Sir Ben Romeo Torres, Sir Erwin Rosales. Labi na sa mga kaisunan diri sa Basbusay, Paimon sa Tayawkaw. Paiputan kanyong tanan sa mga mahamdi ko na itong mga kaidalaan diya mga kaisunan. Labi na sa mga ginsakupan ni Brother Ronnie Cabanag diya mga kaisunan. Paiputan kanyong tanan. Diya sa dapit sa ilihan, ako ning i-refresh mga kaisunan diya sa ilihan. Paiputan sa tanan ng mga Ligarbis family, sa pamilya ni Brother Trelly Ligarbis, sa pamilya ni Brock Ronil Junril Ligarbis, ang ni Brother Fredo Calibo, mga Calibo family diya sa mga dapit. Ilabi na ni Brother Marlon Calibo mga isunan sa pamilya sa mga Ligarte, sa mga Ligarte family mga isunan time welcome. Pagkakita-kita in personally sa inyo ang kubos nga alaga, dili lang kung ingon mga isunan, dili lang kung saan, ba't kini tayo mga isunan sa area sa Bayawan City. Kamatay sipa o kusog kayo ang FM radio ya sa maong dapit sa Bayawan City magkaisunan nga nagapalibot kini sa FM radio sa 95.3 sa Dayan sa inyo mga radio set. Salamat sa inyo sa Ginoo sa inyong pag-iguban o sa inyong pag-iguban sa inyong ubos nga alaga. Labi na sa inyong pagpatalimog sa mensahe Ginoo nga nagatod o kasiguran kapaduhan na usapan sa dagat sa ato kinabuhi dinhi sa silong sa langit o dinhi sa ibabaw sa yuta nga ato ibabaw. May pagpamanaw sa kita na kung oras karon mga ison. Apit na git alas 8, 4 minutes more, mag alas 8 mga kaisunan. Ingatang na ko adlaw ng Merkulis, asakto pa mga ison Merkulis sa bulan sa Agosto sa tuig 2024. Ang atong pizza karon 28 na sa Agosto. 28 na sa Agosto. Sunod simana magkaisunan. Sunod Lunes, Pitsados na sa September. Wow. Mauna sa kalibutan mga kaisunan. Maingon tayo ng kalibutan. Wow, Pasko na. Ato nang ipairal ang atong gugma. Dili lamang sa adlaw nga Pasko. Ipairal ang gugma anytime. Gikan sa Enero hangtod December, dapat magpasko ka kung nakailang kang Pasko. Apan hinumdumi, wala diya sa Biblia ang Pasko. Tungod kay gi-illustrate ang Pasko pagugugma daw. Apan ang gugma sa Dios wala nagagad sa celebration sa gitawag o Christmas season.
mao ang December 25. Ang gugma sa Dios wala nagtingon diha nga pinaagi sa December 2025 magnikugmaay ang matag usa. Kung dili ang gugma sa Dios, ikaw o ako gikan pa sa pagsugod sa kalibutan, wala pa ang December 25 igsoon. Wala pa ang kalendaryo, gibuhat na ang kalibutan, gibuhat na ang tao, ikaw o ako, pinaagi o gihimo sama sa dagway sa atong Ginoo. Mauna nga balangga ka, mauna nga gihigugma ka, mauna nga ikaw o ako gihatagan og pabor sa atong buhi nga Ginoo. Moinungdan magampo ta igsoon. Akong gidasi ka matagosa. Lugi ko ninyo sa pipila ka mga panahon o oras. Adunay minsay ang akong amigo mga kaisunan. Ako lang yun sa Krispanan. Ako lang yung replyan. Ato ang mga amigo mga kaisunan sa Messenger o sa social media. Mga kahigalaan din sa FM Radio. Luzon, Visayas at Mindanao, may punta ka na pagkapunta mga isodo yung ikaw ninyo sa pipila ka mga panahon. Atong i-focus ang atong kasing-kasing una-una sa labutan o magandaan. Ato siyang pasalamatan. Protektan ko ta sa kahog sa Ginoo, labi na sa mga digdi karon. Wala may kalibutan na mauna na dagan sa pangitabo. Grabe na ang isis sa digdi matugpa sa akong ibalan na ang provincial hospital ang kaso sa digdi ang mga pasyente na abot na sa gawas. Una nga atong itugyan sa Ginoo ang atong kinabuhi kaya kasiguruhan kadaugan ang atong gininhawa gikan ng Dios sa Ginoo pag-abot na iso. Labi ka manan o mahigugmahan ka na Dios ninatakpan lapit sa kabutagon amahan. Salamat po Dios sa imong pakiguban o pag-uban-uban sa akong kinabuhi sa matag gutron sa akong gininhawa dito sa silong sa langit amahan. Salamat po Dios, ingatan na lapit sa kabutagon amahan o milagroso mga Dios na way sama kanimo. Bisan pa man sa mga sitwasyon o kahimtang nga among masakit sinabi na din sa silong sa kalibutan Lord. Ininigbabaw sa iyo na among iparugan. Lord, ikaw makabutik sa pagkabantay o pag-aping sa akong kinabuhi. Bisan pa man sa mga katawhan karon na sa mga hospital, ano na yung mga sakit o panatigan pinagi sa dinggi Lord. Ako mapag-ampo kanimo ikaw pag-aping sa iyong mga katawhan. Kung akong hihilan ang baong mga balatian Lord, pinagi sa iyong atoridad, may kinimo Jesus Christ o Nazaret. Kadili kini makahimo kadaog makapadayon sa muhasig sa mga katawhan dining mao madapit dining lamang dining mao madapit Lord kung dili sa uban pang mga area lamang mo na usab karon nga migkatab ang mao nga balatian pinagi sa mga dinggo Lord ikaw tag-iya sa tanang mga manana ikaw tag-iya sa tibok kalibutan even ang among kinabuhi ikaw Dios magahimo sa pagproteksyon pag-amping dinhi ang kasiguruan kadaugan argyod kanimo Ama. Salamat po Dios bisan pa man sa mga katawhan adunay mga problema, adunay mga balatian karon bisan unsa mga trangkaso laban sa ulo, kakapoy sa panlawas, bisan unsa o Dios ako mga pag-ampo kana kanimo. Imo kinahinglan pinag-isip mo gahom og panalangin. Ug ang tanan kadaugan kasiguruhan kung dito makayuhan mag-aabot gikan sa matagusan ini o Dios. Ako kinigibadlong in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now. In the name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness complete healing mo God pag-abot sa matagusan niadto nagatuman ug napatinud-anon sa imong mga pulong mga mensahe Ama. Ang pigi o alimahi o pitigi ang among kinabuhi diha sa imong pagkamayo ug pagkabutan nga Dios kawasa sa tanan nga laminaw o Dios sa MF Radio ikaw makapanalangin usab kanila pagtabo ikaw sa tanan ilang mga pangilanglan labaw sa tanan matag adlaw nilang kalihukan sa ilang mga negosyo mga sakinan bisan pa man mga trabaho mga pagpauhi dinhi sa kabutiran ikaw o Dios mga tibig niining tanan o Dios. Salamat o Dios bisan pa man sa akong kapigas kinabuhi nga naa karon sa Saudi Arabia ikaw sa pagputik sa pagkabantay bisan pa man sa akong mag-igsoon sa Manila Lord sa kinabuhi ni Pastora LC ikaw magapupo sa iyang kinabuhi ug imo siyang amtingan sa imong pagkamaayo ug tipigin siya sa imong pagkamaayo Ama.
Salamat po Diyos sa tanan nga nagos sa Facebook Live, Luzon, Visayas, at Mindanao. Ilabi na sa mga Muslim, ining mga programa. I declare blessing sa mata ko sa. I declare prosperity sa mata ko sa. Lako sa tanan, ang imong pagkamaayo, ilang pasinagi sa tanang panahon sa ilang mga kinabuhi. Isa pa man ining mga madaming Lord, ining mga manifestasyon, imong kinitabunan sa imong mapiling kaduwa, imong kinitipigan kanunay sa imong pagkakakanan. Salamat po Diyos, ikaw ang Diyos magsuplay sa tanan ng mga panginahanglan, sa tanan ng mga obligasyon mo Diyos sa pagmintinar sa mga balairan, nining mga FM radio, wala akong kapag-ako nga nakanimo. Salamat po Diyos, imong magpasinati sa mata ko sa akong mga kinabuhi. Ikaw maayo kanunay sa akong mga kinabuhi. Pero kung himayang anak na kanimo ang tanan, pinagi sa lamang sa tuktok anak o personal na mong pamanuluwas. Amen o Amen. Kasama kayo mga kaisunan, mag-uban-uban ta mga kaisunan kung niyang karnawon. Nang mga yung dispensa nga medyo nabutuhan ta kay nagunaon ako gabi may isot. Pero ko sa kita sa akong tanong. Nakita ko maigsoon, research ko sa Google. Nga unsay mga bitaw nga mga tanong pas kabukiran nga angay na itong i-apply pas na itong ang debate. Naman ko diri sa kabukiran. Wala pa ang mga medisina. Wala pa ang mga tablitas na ana ang tambal. Lamang kita maigsoon, wala na kahibalo sa mga tambal ng mga dahon sa kabukiran. Nga mauunay gihimo nga tablitas, tanawa ng gabon, tanawa ng mga kanang tambal sa bunol maigsoon katong mga dulaw. O di ba, gihimo na ganing tablitas. O niya, doon ako'y nabasa kagabi maigsoon, kabahin sa tinggi, mga kabayas, o naan naman ang maigsoon, kanunay na ito na madungo. Nakapag yun mga kaigsunan kanang nasa sapa. Dahil mga dahon sa sapa, mga kaigsunan na walang kataron, bulungo na kayo, wala na mga tuba-tuba diri. Nabasa ng tuba-tuba maigsoon, wala na sa sibukaw. Katong mga herbal nga mahimo na ito ma-apply pa. Hinay o kawab lang. Mahimo guluhon ng mga igsoon. Apan kani ato na wala ta kay kalibutan, perting pagkadaghan. Ato ra gani ko sa Amen pa. Una kagabi yung mga igsoon, medyo nawala-wala, nakatulog kong igsoon, nakamata kong hapit na yun ang 5. Muna salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban-uban sa atong mga programa. Niningtak na udapit sa kabutagon. Manginaot ko, matagbaw ta sa mensahe sa Ginoo. O ato din ikinabuhi. Samtang nagpaginabuhi, tata, hindi sa silong sa langit, o hindi sa ibabaw sa iyo na atong ibarugan. Sa ngalan sa labing halang doon ka Diyos, sa tipong pwersa sa kalangitan, sa ngalan mo sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan mo sa atong general station manager, Reverend Kane, ayan makasaon, ayan sa Panginoon, ubos na lagan, ubos na angila, igala, ubos na amigo sa kanginan, sa social media, Luzon, Visayas, sa Mindanao, even sa laing mga nason, may buntag ka na itong tanan, inyong ubos na lagan, Pastor Sam Candelario, manamilit sa pag-ingon, ang grasa sa Diyos, o ang pagkikabit sa Balang Espiritu Santo, mga ubas sa tanang mga balaan, di ka na wasahan. Anong oras mga kaigsunan ko Ginoo? Time check mga kaigsunan ko Ginoo, alas 8:05 na sa kabuntagon kayang latag, may pagpamahaw, may pagsikay-sikay. God bless everyone. Mag-uban-uban ta o mag-adlaw sa atong programa. Ang imong pulong mo ilang parahan sa kumangatil o kahayag sa kong alagianan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 5. Salamat sa Ginoo. Bye-bye. May pagpamahaw, may pagsikay-sikay, hindi pagpupnawon ng panahon. Apan di pagpupnawon ang atong pagsalig sa buhay na itong na Diyos. Kay siya ay tinugdan sa tanang mga butang. Kaimong ikinahanglan. God bless everyone. Sa ngalan mo